Pride activity nga gipangunahan sa LGBTQIA+ community sa Cagayan de Oro City gibuksan. Maong sektor sa komunidad gikalipay ang pag-ila kanila ug daw ang hinay-hinay nga pagdawat kanila sa publiko. Ani report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa ribbon cutting ceremony, hingpit ng gibuksan ang Take Pride activity sulod sa dakong mall sa downtown Cagayan de Oro City. Among aktibidad ipangunahan sa grupo sa LGBTQIA+ community sa koordinasyon sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City. Tumong niini nga maselebrar ang LGBTQIA+ community sa syudad ug matagaan ug pagtagad ang ilang mga kinahanglan. Isa ni siya sa pagsuporta para matagaan og kanang plataporma nga ang LGBTQ sector maka-express gid sila, no? Kay kaning Pride Month is their month. Nagkadayang dance performances ang gibida sab sa pipila ka mga kabatan-unan sa syudad nga sagad gikan sa Barangay Gusa. Giisgutan sab sa programa ang kamahinungdanon sa LGBTQIA+ community ug ang mga skills ug talento nga ilang pwedeng mapaambit sa pagpalambo sa syudad. Nga mapatasan ang awareness on HIV/AIDS. Kaya remember, it's kanang considered as a health emergency the whole country. So, kuan gyud pakigbisog gyud ani mga kanang issues and concerns sa gender. It's pure joy no nga niabot na kita ani nga panahon. Grabe nga burag naatay we are being covered, we are being seen. Karon wala na gid mi nagtago-tago, no? And this event is a testament that itagaan naging space ang atong mga fellow members of the LGBTQIA+. Nagkadayang storya sab sa kadaugan ang pwedeng makita sa palibot sa venue area. Aduna sa Freedom Wall kung asa pwede nimo mapadayag ang imong mensahe nga buot ipaabot. Kini ang unang adlaw pa lang sa Take Pride activity ug daghan pang aktibidad ang lauman sa pagpadayon sa programa hangtod ugmang adlaw Sabado. Kauban si Jaybird Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao